Maayong gabi mga lods, libreng ganador og duha ka sardinas para sa tawo nang inahanglan gyud og walay kapalit nga bugas og sardinas. Maayong gabi pag-usab mga lods, ani ana po kita karon ni gawas ta kay nagplano tang mopalitag bugas para atong ihatag sa ugma o sa mga umaabot nga adlaw. Pero sa dili pa mopalitag ganador nga naipakaping sardinas magpatupi sa takay. Murag taas-taas ng akong buhok na nya init na kaya akong pamati busa mo hapit sa atong soki nga barbershop. Nabot na sa mga lods mo parking sa takajot may ni kay kamay rag tawo o wala na sila tupihan kay murag mingaw na siguro. Parking sa takajot kay medyo atas tapos kalsada naabot na ta mga lods, pinakita pang lubot pinatalikod lang sa taron dili sa ta magpakita sa atong nawong para wala pa'y face reveal. Karon ni plaster na ta, init man kayong panahon mag pa semi upaw ta para presko kayo ang pamati kay init kay panahon niya medyo taas-taas sa dakong buhok nya nagsiyan ako og pangatol kay murag gikaspa man siguro ko tungod man siguro sa shampoo nga akong gagamit. Kanang nitupi nako mga lods mao nay tig tupi gyud nako og kanang iyang tapad bisag kinsa nila bakante bisan asa gyud ko kay solid kay sila ang manupihay. Nara na sila sa suong mga lods og ganahan mo magpatupi at bang ra na sa i-barbecue diha na sila nakaplastar nya solid sa dang ilahang pagtupi kay kamao gyud di na kinahanglang instrakan ba nimo nga mao na basta kausa ra nimo ingnon nga ingon ana imong tupi sila na bahala mo bagay-bagay sa imong nawong kung madapa pag bagay kay medyo kung ako alang gyud pong nawong dili magyud ko umingon nga gwapo ko, dili ko gwapo pero matud pa nila uso asa ka pagkausuha mga lods nga maora magyong nawonga tanawa mga lods og ayo nag pahak-pahak nga skilid. Nakauyon gyud ko anang iyahang tinupihan kay seryoso kayo tabi-tabi ginagmay pero solid. Kana dayong motora nga nakita niyo mga lods nga nakaparking sa kilid kalsada mao na tamiilhan nga ako na si Biyaherong Stone. So man ta mga lods mana ni gawas ta si binti ang bayad dito mga lods pero sa lagi kay maayo mang manupi gibayaran ako to 100 iyahang tip nga 30. Karon mga lods padung na ta sa tindahan nga atong palitan og ganador og duha ka sardinas. Murag kani naabot na ta mga lods mo palitan ni kuan ganador og duha ka sardinas para atong ipanghatag sa tawo nga angay yung tagaan ug nang inahanglan gyud park sa takajot mga lods kay mo palit sa taog kanang ganador og sardinas. Yung namoy ganador katong pack gani. O tagpila na? 300. Isa niya ako Og duha ka senyorita niya. Kanang green lang. Oo. Pila tanan? Ana mga lods nakapalita ganador 5 kilos kay na
nya duha ka sardinas para hatag na to ugma po. Paabot ta kadyot sa atong sukli mga lods, kay nagihapa si nanay, nagkuha pa siya isukli na to. Muli yan taron taon mga lods. So atang-atang lang mo ugma mga lods, kay pasig kamo akong mataymingan ugma. Thank you. Lungag yung mo ganador, lami ra pa kay ning ganador niya duha ka sardinas. Kana ding motora mga lods, makita Lods, niyo na sa ganador. kalsada ako na. Pero Bakas siguro senyorita. gid ko nga di gyapon mo kaila kay wa mo kita sa kong nawong. Swerte sa tagaan na Isibel mga kay lods. di man ta artista. Ador. Ang ato wala nga makatabang ta sa ginagmay pero gikan sa kasing-kasing. Kaya nato ng ikalipay nga naapotay matabangan. Pero sa gikaingon ko na di ko mo dagan og mayor ha kay kuanta. Sulit ta supporter ni Mayor Leonard Ahongchan kay kung nakatabang siya sa atong isig katawo o siya ang mga katawhan. Matabang po ta sa ginagmay lang kay wa tay budget kayo, magginagmay lang ni ato ang mga lods. Karon mga lods human na. Uli na ta kay gabi na. Tatangi og mga lods. Maura ka na mga lods, may gabi ug daghang salamat.